Hugot nga seguridad ang gipatuman sa mga kapulisan ug army ngadto sa nag-inusarang witness sa summary killing sa Cagayan de Oro City. Kinihuman lakip sa mga nalambigit ang mga police officials sa pagpatay sa mag-igsuong Harold ug Roland Jamaka o Hamaka ug ang uyab sa witness nga si Maria Erica Yabut. Ang survivor nga si Jim Jamaka gi-escortan sa Hall of Justice kagahapon alang sa preliminary investigation. Sa iyang affidavit, gitumbok ni Jim nga mga sospek mao sila si Senior Inspector Ludwig Charles Espera, Inspector Arnel Gighe, PO1 June Riel Barrientos ug PO1 Manuel Kipanes. Apan sila si Espera ug Gighe hugot nga milimod sa aligasyon ug ningon nga amaa o sa Kokpo Headquarters o anaa sila sa Kokpo Headquarters atol sa insidente. Kinumdumang ang manag-igsuong Jamaka gipangpatay sa barangay Mambuaya niadtong Disyembre sa miaging tuig.